Anggi. Hello guys, mao ni ang part 2 no katong problema gihapon sa pagpamunog sa partner. So usahay man gud naapoy mga kanaganing nahimong biktima sa abuse kay kabalo na sila nga ang ilang bana naa sa drugs, naa sa kanang hubog kaayo. Unsaon man pud nga pag-abot sa balay, mao may una nga magsuko-suko sa bana, mangulata sa bana nga kabalo na sila nga ilang bana mangulatahay na. So ningana ba, you are pushing yourself nga kulatawon hinuon ka sa imong partner. So pag makita nimo imong bana gapula ang mata, unya naka-experience nakagrabe nga abuse gikan sa iya ha. So padapli na, taguoy ang mga butang nga mahait kana mga ning anak ba nga wisdom. Ayaw tuguti nga kanaganing daugon ka sa unsa man sa kanang kahadlok o anything else kay nisulod na makas kaminyon mo na giingon nga nganong ni inter. So unsaon nato nga ma-save nato ang kaminyon. So mo to siya, you have to protect yourself. Unsaon nimo pag-protect sa imong kaugalingon. Pag makita nimo nga imong bana hubog na dagan na or bangita ka pa maagi nga i-safe nimo ang imong kaugalingon, ang imong mga kaanakan. So I think kana ra siya noog ayaw gyud kalimot. Pangayo gyud advice sa social worker kay ang social worker maghatag na siya sa angay nimong buhaton paita kanang pinaspasa gani nga paghatag og counseling. So kana lang siya guys no, you can you can chat me no through private message para matabangan sabti ka. So that's all, salamat sa imong pagpaminaw.